Tanawan ninyo mga friends and followers. Usa ka okasyon ni sa China nga giulan og kalayo tong October 2, 2025. Awa daghang kay na nga sunog. Tanawan ninyo. Pero dili ni siya gikan sa kanang nature nga kalayo, gikan ni siya sa mga nag-failure nga drone. So usa ka drone display sa China. So gitawag ni siya nga dili ni siya natural disaster. Man-made disaster gid ni siya nga nahitabo sa China. Kaya nga daot ang drone.